Sa tunog sa monitor ug siren, kamo nagbarog tali sa kinabuhi ug kamatayon. Dili tanan bayani nagsulog og kapa, ang uban nagsulog og puti ug maskara. Gabi ina, duty paghihapon, matapula pero huna-huna klaro gihapon. Injection, chart, vital signs, kada lihok importante, kada segundo priceless. Nurse nagdagan sa hallway, doktor nagdesisyon, bisan bugat kaayo, usa ka sayo pra kinabuhi ang kapalit. Pero padayong gihapon, bisan kahadlok na asa dugan, iliman ka mo. Permi makita sa likod sa kurtina o pultahan, pero sa mata sa Ginoo klaro kaayo ang nagalagad sa masakiton. Bililhon kayo gyud mo tanan, mga nurse ug doktor, sayang pag-undang ang inyong serbisyo. Dili sayang, bisan luha ug kakapoy ang kauban. Ang Ginoo maoy inyong kusog ug panalipod, mga nurse ug doctors, padayong lang sa panawagan, sa paghalagad sa matag kinabuhi nga inyong natabangan. Naay panalangin nga labaw pa sa inyong dihandong. R1, oras walay hunong, usahay daot ang lawas, emosyon na gubot, dili tanan maluwas. Maoy kasakit pero ang gugma sa pag-alaga, dili gyud mapalong dayon. Ang uban manghusga, dalira kaayo pero sila wala kahibalo sa tinuod